We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central o Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Mga opisyal o kawani sa PhilHealth nga nakikonsabo sa mga hospital staff, lakip na usa ka doktor gipasakaan og kaso sa NBI 7. Gikubra nila ang kapin sa 300,000 pesos nga PhilHealth claim sa pasyenteng namatay bisan og nagnegatibo sa COVID-19. Kinibisan pa nga nag-double negative na ang mitaliwang pasyente. Ania ang report. Kasong kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation of public funds and property o guban pang mga kaso ang gisangat sa NBI 7 ngadto sa Ombudsman Visayas batok sa walo ka mga opisyal o kawani sa PhilHealth o sa unom ka mga hospital staff. The Adventist Hospital Cebu. We are charging the following persons: Arlan Granali, Acting Regional Vice President, PhilHealth Regional Office, Cebu City; Francis Javier, Division Chief, PhilHealth; Joanne Chu Ayoson, Medical Specialist; Josette Bacalso, Fiscal Controller; Anisito Kamahalan Ramas; Dr. Michelle J. Francisco Napigkit, Attending Physician in this particular case; Sefriano Julian Jr., Chief Patient Business Department, also of Adventist Hospital; Maria Kenneth Sagi. Apil sa gipasakaan og kaso ang usa ka doktor nga miisyu og false medical certification di inibutang niini nga COVID-related pneumonia ang namatyan sa pasyente inay simple pneumonia ra sa usa ka pasyente nga na-confined sa pribadong tambalanan. There is also an additional charge for Dr. Michelle J. Francisco Napigkit for violation of Article 174 of the Revised Penal Code for issuing false medical certificates. Giingon nga na-confine siya tungod sa ubo ug lisod nga paginhawa kinsa nakaabsan sa iyang kinabuhi. Severe pneumonia ang gitumbok nga hinungdan sa kamatayon apan negative sa RT-PCR test ug sa antibody test. Bisan pa man sa double negative result, giklaim gihapon sa ospital sa PhilHealth ang severe COVID-related pneumonia o girelease usab sa ahinsya. Giklaim 15, giklaim nila pneumonia, COVID pneumonia. Severe, that is 333,519 package. When in fact, ang sakto nga claim ato is ordinary pneumonia, 32,000 ra. This is another case of upcasing. Giulagway na Atty. Rina Agustos Oliva nga adunay pagpangawkaw nga nitabo ug nagkonsabo ang mga sinumbong. Nagpadaan sila og sumon sa mga sinumbong apan wa sila mutubag. Bukas ang GMA Regional TV sa pagkuha sa ilang habig. Kini ang ikatulong tambalanan nga naglambigit sa PhilHealth anomaly nga nag-atubang og kaso. Sagad na hitabo kini sa nakalabayng tuig dihang grabe pa kaayo ang kaso sa COVID sa Cebu City. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
City Treasurer sa Mandawi City nagpositibo sa COVID-19. Bisan pa man kung nakakompleto na siyang bakuna batok nini. Apan gihangop niya nga mild ra ang iyang sintomas nga nabatyagan. Ang report ni Nico Serino. Kagahapon gi-report ang update sa Mandawi City Contact Tracing Team sa mga kaso sa nagpositibo sa COVID-19. Muabot sa 16 kanila ang nasutang partially o fully vaccinated na apan nataptan sa sakit. Kagabi sa social media gikumpirmar ni City Treasurer Attorney Rigal Oliva nagpositibo sab siya sa sakit o kasamtangan nga naka-isolate. Nagpaswab siya kay mutambong og family gathering og staycation o gusto nga manigurong daan sa iyang idarang mga sakop sa pamilya. Fully vaccinated na si Oliva, ang second dose niya ni atong Mayo 20. Because it's my sister's birthday today, and then in the family, I'm the most exposed to the public, diba? Because of my line of work. So I just take it as a responsible family member. Asoy niya nakaabag yun ang vaccine kay dili severe ang iyang sintomas nga nabatyagan. The vaccine really works. So that's second. I've been convincing my friends who are anti-vaxxers to get their vaccine because indeed, I have another very close friend now in the hospital. He is not yet vaccinated and he has worse symptoms than I have. Giklaro na gyud noong daan sa mga doktor, bisan ko nabakunahan na, di gihapon angayang mukumpiyansa ug mutuman gihapon sa health protocol. Dili na kamasud og ICU, dili na busluton imong tutunan. Pareha ra go magpabakuna ka flu shot. Moagi mo sa kaghilanat sa flu. Oh, dili mo nga di na gyud ka magka-flu. Magka-flu gihapon ka pero minus mild imong symptoms. Kinahanglan magpabakuna kay bisan pagali og nabakunahan na ta sa duha ka dose, mataptan ra gyud gihapon ta sa COVID. Apan ang nakanindot lang ana kay dili gyud makritikal ang atong panglawas. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu, Kaubian, Barangay Kapitan Jackson Matbago nalutsan og warrant of arrest sa kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Iya kining gulagway nga pamulitika. Ang report ni Luan Merondina. Gikonpermar ni Police Major Cyrus Abapo nga mitahan si Kaubian Barangay Captain Jackson Matbagon sa Police Station 3 sa miaging Lunes sa hapon human malutsi og warrant of arrest sa kasong kalapasan sa anti-graft. Giskortan sila sa ato ang personnel dire, sa atong police dire, then ngato sa korte, ato siyang gi-turnover dito. Then i-process nila ang kuan, piyansa sa maong kuan, respondent ni Kapitan. Then mga 4 PM nanas sila release order. So mao po amora po to siyang gi-release after naka-receive ng release order gikan sa ila. Sa press release nga gipada ni Kapitan Jackson Matbagon, iyang gi-question nganong wa siya mahatagi og higayon nga makatubag sa pasangil. Nagagumikan ang kaso sa poste nga gipabarog sa lokal nga hagamhanan sa Barangay Kaubian sa yuning tuiga nga iyang gipaibot. Mato ni Matbagon nga may ubang mga dapit nga mas nanginahanglan niini. Nagduda siya nga bulok politika ang nagpaluyo sa maong kaso. Si Mayor Junard Ahong Chan sa iyang bahin miingon nga may sukaranan man ang kaso. I think walay labot ang politika niini nga bahin, no. This is part of our job. Party sa ato ang trabaho na panerbisyo lang. So since doon na siya nalapas sa ato ang pag-implementar sa mga proyekto nga iyahang gibabagan, iyahan na po na, no, tulubagon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Ikaupat nga vaccination site sa dakbayan sa Talisay nagamit na samtang bisitahon sa mga doktor ang matag purok aron pag-awhag sa mga Talisaynon nga magpabakuna. Ang report ni Femari Dumabo. Nahimutang sa hawanan sa usa ka car dealer sa may Cebu South Coastal Road ang ikaupat nga vaccination site sa dakbayan sa Talisay. Hinon gidumala kini sa Project Balik Buhay in partnership sa kumpanya. Gipang-cater nini mga kawani sa dekadiyang kumpanya ug abli kini sa tanang kumpanya sa tibuok Subo. Gibuksan kini sa miaging semana ug dulaan na sa 1,000 ang ilang nabakunahan. As a company sila magpa-register, then kanang maka-receive na dayon sila individually
sa ilahang registration number, which would indicate the registration number itself, and at the same time the date of the vaccination and also the location. We are told we have to inoculate as much as 300. In fact, nagit time nga na ay nag-confirm og 400. Pero like what Sir Michael said, daghan gyapon ang dili ma-inoculate because last minute either nag-cancel. Samtang bisan kundul ana sa 60,000 ang na-master listed sa kagamhanan sa mga buot magpabakuna. Gani idulan sa 1,000 ang ma-encode nga mga pangan sa Emergency Operations Center matag adlaw. Apan dugang mga programa pang himuon sa kagamhanan aron mas daghan pa ang makaparehistro ug magpabakuna. Naman tay staff sa mayor's office na nisulod ng mga purok to tell them to master list, to be registered, and to be vaccinated, the importance of vaccination. Together with Rafi, mag-scheduling nami na sila tulo ka experts, doctors na gyud na magpasabot kus mga katawhan, mukuyog sila adto sa purok magpasabot. Samtang gahapon pa lang gigamit na ang dugang 2,000 nga mga Sinovac nga bakuna alang sa first dose. Uba ni June Solon. Ako si Femary Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka Korean national nga gikatahong financer sa kasino nasikop human pasanginling mikawat sa 1.6 million pesos nga cash laing Korean national nga financer usab sa kasino. Si Luan Mirondina adunay live report. May Bab, human sa kapin sa usa ka tuig nga pagtago-tago, nadakpan na gayod ang Korean national nga si Lee Nam-duk, usa ka financier sa kasino. Pasado alas 5 kagahapon sa hapon, nasikop ang 37 anyos nga langyaw sa gipuy-an ni ining panimay sa Nasipi, Talamban. Matod sa biktimang tago nato sa pangang Brian Kim, kinsa usa-usab ka financier sa kasino, may CCTV footage siya ug may mga saksi nga mopamatuod nga yano rang gikuha ni Lee Nam-duk ang iyang 1.6 milyones pesos sulod sa Waterfront Casino niadtong Setyembre 2019. In Waterfront second floor, when Korean manager gave me 1.6 million in front of cashier, he took my 1.6 million and run away. So I want to get that 1.6 million. Punta po yung biktima sa opisina, and then yun nga po na mayroong warrant of arrest. So sinamahan po namin siya sa pag-implement at mas napadali po kami kasi positively identified po ng biktima yung suspect. Apan ang akusado nagdumili pagluwat og pamahayag. Ay manong ko. Ganiha, gipresentar na sa korte ang akusado. Apan gi-release raw sab kini human mipiyansa og 60,000 pesos. Ang biktima andamang muatras sa kaso kung mabayran lang siya sa akusado sa gikawat ni ining 1.6 milyones pesos. If he pay 1.6 million, case will finish. But I'm not sure he will pay 1.6 million or not. Have you talked to him? Yes, yesterday. And what did he say? But he didn't want to pay 1.6 million. So, continue. Bab, subay niini nakigalayo na karon ang Lapu-Lapu City Police sa Bureau of Immigration aron mabutang sa watchlist ang naasong Korean national ugaling may plano kining mugawas sa nasod. Bab? daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report. Girelibuhan na ang 33 ka mga pulis ug ang hepe sa Mandawi Station 1 subay sa rekomendasyon human nakit-an og di maayong resulta sa surprise inspection. Anong report ni Nico Serino. Busy sa pagpanglimpyo ug paghapsay sa istasyonan kining mga personnel sa MCPO Station 1 nga naabta namo kaganiha. Gaandam usab sila sa turnover sa mga dokumento ug mga kaso gikan sa girilibuhan nga mga personnel nga ihatag sa mupuli kanila nga mga pulis. Sa miaging Sabado lang ang maong istasyonan ang napahigayunan og surprise inspection sa taga Internal Affairs Service. Kundiin may mga nakitang kakulian, lakip ini ang hugaw nga parte sa istasyonan
ug kapakya sa pagtubag sa mga pangutana sa inspecting team. Gikan ang mando sa regional office ang pagparilibo sa 33 ka mga sakop sa istasyonan, apil na ang ilang hepe. Gihulipan sila sa mga sakop sa City Mobile Force Company nga maoy kabaylo nilag assignment. Ang atoang mga tagsa-tagsa na mga opisina nga mahimo siyang limpyo nga nagpakita sa atoang community nga welcome sila. So atoa silang gi-welcome pinaagi sa makita sa mga surroundings. Gipaubos sa reform program sa PNP, reorientation ug moral enhancement program subay sa mando sa national headquarters ug sa PRO7 ang kanhi mga personnel sa Station 1. Susihon sab kung may atubangon nga administrative liability ang maong mga pulis. Matud pa ang lakang pamatuod lang sa kaseryoso sa PNP sa ilang kamanduan. Subay sa direktiba sa Chief PNP ang intensified cleanliness policy sa tibok organisasyon, gikan sa ilang mga opisina, sa ilang mga ranggo ug mismo sa komunidad. Kini ang gusto nila nga tutukan ug pahimugatan gyud sa tanang mga sakop sa PNP organization. This is also in relation to the program, recent program of our regional director nga KKK7, kahapsay kalimpyo sa Campo 7. Atuan ni siyang take it positively and constructively kay mao ni siya ang ang atuang gidawat nato nga part ni siya another learning process on the part of the personnel of Mandaue. Regular ang himuon nga inspeksyon pagsiguro nga andam kanunay ang kapulisan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Taliwa sa pagtutok sa problema sa COVID-19, padayon usab ang dakbayan sa Talisay sa pagtubag sa suliran sa tuberculosis. Ang report ni Femery Dumabo. Nabtan ganihang buntag sa GMA TV Balitang Bisdak. Kining naglinya nga 150 ka mga kliyente sa aftercare drug rehab program sa dakbayan dinhi sa Hawanan. Apan dili alang sa drug test, kundi alang sa mass TB screening sa nagpadayong kampanya sa kagamhanan batok sa sakit nga tuberculosis. Giabagan ng dakbayan sa USAID TB Innovations and Health System Strengthening sa TB mass screening. Very important gyapon ma'am, the TB program is because taas ba sa gyapon ng mortality ang whole Philippines. To have everybody get an x-ray, so katong makita na to nga may signs of tuberculosis, atong i-confirm with gen expert, and if positive gid sila, natay pre nga tambal for 6 months. Kung concern lang gipaabot nila, once natay active case finding, most likely tuberculosis cases will go up and we will need the necessary help as far as medicines is concerned. Magtinabangay lang mi sa DOH. Tuyo sa City Health Office ang pagbisita sa matag purok sa tinguha nga masunod sa mass screening ang mga senior citizen. Isunod usab ang mga PWD, mga driver, bisan ang mga traffic enforcer. Mato ni Dr. Bautista nga panahon kini aron mapahigayon kini, ilabi na nga parehong symptoms sa related sa respiratory tract, ang TB o COVID-19. Ang ato bitong criteria for doing a COVID swab test is kung nag-ILI ka, nag-ubo ka, so same with TB. So which is which, that's why we need to do screening. Makahibaw ta kung yung COVID ba o TB ba ni, although we are taking precautions ha. Oba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Bureau of Jail Management and Penology Region 7 may apilar sa mga local government units nga magahinan o gigigong bakuna batok sa COVID-19 ang mga PDL tungod kay peligro kayo sa takod tungod sa kadaghan nila sa mga jail facilities. Ano ang report? Daling matakdan sa COVID-19 ang mga PDL tungod sa kadasok nila sa jail facility. Busa na masin karon ang kadakuan sa Bureau of Jail Management and Penology nga may igong supply usab sa bakuna alang kanila. Samtang kapina sa 30 ka mga BGMP personnel ang nabakunahan na. Giklaro hinoon ni Chief Superintendent Efren Niminio, ang Regional Director sa BGMP 7, nga mag-agad na sila sa ihatag kanila.
Kung tagaan ta og priority, mas maayo so that delikado man gud ang atong facility. Siguro kabalo man siguro mga pagsugod sa COVID gyud. Ang Cebu City gyud ang sikat kaayo, diretso ang Cebu City Jail 123 ang positive. Samtang adunay 230 ka mga bag-ong jail guards nga nanumpa silang responsibilidad. Sila ang naduga nga pwersa sa BJMP nga destino sa nagkadiang jail facility isip bantay. Ang public service dako kayo og responsibility sa ato kay daghan ang gatanaw. We owe to the public good service. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga barangay health workers gipaubos sa orientation kung unsaon pag-profile ang mga mulupyo sa barangay nga naghambin og suliran sa pangisip. Si Luan Merondina sa report. Uban ang mga sakop sa Philippine Mental Health Association Cebu Chapter gitigom kini mga barangay health workers sa Lapu-Lapu City aron magiyahan ang mga BHW pag-profile sa ilang mga katigi barangay nga naghambin og suliran sa pangisip. Base sa monitoring sa City Health Office, sa first quarter pa lang sa tuig 2021, may 373 na ka mga lalaki ang nakasinati og mental, neurological ug substance disorders. Samtang may 185 ka mga babay. Number 1, makamonitor ta og nakainom ba sila og tambal kay mao man gyud na importante ang ilang maintenance no nga dili gyud maundang. Number 2, kinahanglan nato i-master list sila kay para kung makakita tag pila man gyud kinahanglanon nga tambal in case na ay mga indigent, so maka-procure ta, makapangayo sila og mga libre nga medicines. Karong Hulyo 22, mupahigayon og free clinic ang Philippine Mental Health Association sa Liberty Shrine sa Mactan, diin may ipanghatag nga libreng tambal. Itong tapukon ang katong mga na-profile nato nga mga kanang naay diferensya no, unya kanang tagaan sila og tambal. Balig 3 ka buwan. Yan na po'y mga doctors dihang panahon na mga psychiatrist diha nga pwede nila maistorya. Kahinumduman, Hunyo 3, milag daog kasabutan ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu uban ng Philippine Mental Health Association aron matabangan ang mga nanaghambin og depresyon ug susamang balatian. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, nakadawat og mga food packs ang 300 ka mga pamilya sa mga porter sa seaport ug airport nga giandam sa mga sakop sa Philippine College of Physicians Negros Oriental Chapter. Samtang ubos pa ang lalawigan sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ. Gipailawom sa MECQ ang lalawigan sugod niadtong June 16 ug gilugwayan kini hangtod July 15. Tungod niini gitakupan ang mga patigayon. Samtang apod-apod usab og mga food packs ang Negros Oriental Medical Society sa mga masahista, beauticians ug uban pa nga apektado usab sa MECQ. Tag na po ka kilong bugas ang ilang nadawat. Samtang nakadawat og 20,000 doses sa Sinovac ang lalawigan. 10,000 doses alang sa mga mulupyo sa Dumaguete City, samtang ang laing 10,000 ka mga doses iapod-apod sa 25 ka mga lungsod ug mga dakbayan sa lalawigan. Ang Dumaguete City usa sa mga priority nga hatagan ug mga bakuna tungod sa pagsulbong sa mga kaso sa COVID-19. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa pagka-rescue sa duha ka mga bata nga gingog ipaggamit og shabu sa ilang way puangod nga inahan, unsa epekto nini silang panglawas? Sayra nato pinaagi nining maong report. Gipasabot ni Dr. Inicam, ang Medical Legal Officer sa NBA7 nga apektado ang lawas sa mga bata nga nakahanggab og mga substance sa ilang lawas, ilabi na sa illegal nga dugas sinuon tungod kay bata mamahimong makarecover sila kung dili na ma-expose sa susamang kasinatian. Ang short-term effect right after, the child will become hyperactive and then mawad-an siya, we call it anorexia, kanang
dili siya gutomon kay hyperactive siya. Samtang ipadayang ni Dr. Cam nga mamahimo ipaubos sa drug test sa mga bata pinaagi sa ihi nini aron pagdino kung aduna bay illegal substance. Apan sa gidugayon, posibleng wala na ang traces sa drugas. Pwede gyapon siya i-submit to a drug test, pero it will be determined depending sa unsa na siya kadugay na gamit. Like for example, if the substance is not dili kayo siya taas ang iya quality, after mga siguro 24 hours, wala na siya. Gipaabot pa sa NBI ang psychological evaluation gikan sa DSWD alang sa hingpit nga pagpasaka og kaso batok sa inahan sa bata nga wa na mopakita human sa rescue operation. She must answer for the cases nga gi-file mo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Duha ka barangay sa Islas Ulango giilang nga drug cleared. Atol sa Regional Oversight Committee meeting, gideklarar ang barangay Tinggo ug barangay Baring nga mga drug cleared. Kini human masumiter sa tanang mga documentary requirements sa tinguha kining makabot ang drug cleared status. Ang barangay Baring ug Tinggo unang gi-classify nga moderately affected sa suliran sa illegal nga dugas. Ang barangay Baring adunay 74 ka mga drug personalities, samtang ang Tinggo adunay 36 nga gipubos sa community-based rehab program. Una nini gideklara usab ang isla sa kauhagan nga drug-free barangay. In the event nga na news report nga any illegal drug activities nga mahitabo, the status of the barangay shall not be automatically reverted to drug-affected barangay. The Oversight Committee, hatagan sila og 30 days to take appropriate action. Usa sa labing maanyag ug award-winning actresses sa Philippine showbiz, opisyal nang nahimong kapuso. Sa contract signing event nga gipahigayon sa usa ka hotel sa Mandaluyong City, mahinangpong gidawat si Bea Alonzo sa mga GMA executives, pinanguluhan ni GMA Pictures President and Programming Consultant to the Chairman, Attorney Annette Gozon Valdez, Senior Vice President for Entertainment, Lilibeth Rasunable, GMA Regional TV and Synergy, First Vice President Oliver Amoroso ug First Vice President for Drama Reggie Magno. Ang mga kapuso head honchos nga sila si GMA Chairman and CEO Attorney Felipe Gozon ug GMA President and COO Gilberto Duavit Jr. may welcome usab kang Bea virtually. Samtang ang kapuso royal couple nga sila si Marian Rivera ug Dingdong Dantes malipayong miabi-abi kang Bea isip labing bag-ong nadugang sa roster of stars sa GMA Network. Maraming salamat po sa mainit na pagtanggap, and on my part po, I will do my best to give you the best performance that I can give you, and I'm just so excited to work with other Kapuso stars and give you more of me. Ug mao ni ato ang update sa kahimtang sa panahon karong adlawng Huwebes, unang adlaw karong buwan sa Hulyo. Base sa ato ang latest satellite animation, ang habagat o southwest monsoon may padayong nakaapekto ug diha lang sa tumuing bahin sa amihanang Luzon. Ug ang ato ang gibantayan nga low pressure area nga nakasuda ni sa atong area of responsibility kaganinang kadlawon nahimutang ni 1,365 kilometers silangan sa extreme northern Luzon. Nagpabiling ubos ang tsansa na ini nga moigo sa kayutaan ug wala rin ni epekto sa panahon sa ato ang mga forecast areas. Maong karong adlaw ang tibuok Visayas, Palawan, lakip na ang Calayan Islands ug Occidental Mindoro makasinati ta sa generally fair weather condition, kasarangan ug init nga tempo sa panahon ug nagyapon tay mga kahigayunan sa mga panagsang pagpanag-um, inuban ni sa mga patak-patak nga mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat dala sa ato ang mga isolated ug localized thunderstorms. Para sa dugang updates, bisita atong official website ug mao na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw.
Nabusog na, nalingaw pa, ug nakadawat pa gayud og mga food packs, dry goods ug mga used clothings. Ang 138 ka mga pamilya sa barangay Lagtang sa syudad sa Talisay. Nipasiugdahan kini sa Police Regional Office 7, Cebu Provincial Police Office ug Talisay Police Station. Gilingaw ang mga mulupyo sa PRO7 Band and Dance Troupe dungan sa pagpahinumdum kanila nga likayan ang nagkalain-laing iligal nga mga kalihukan. Samtang nagpadayon ang kapulisan sa pagsita sa mga wa magsulob og mga face mask o face shield dungan sa paghatag kanila og face mask o mga shields. Kadagkuan sa Mandawi Transport Cooperative nagpatabang sa mga opisyales sa syudad aron mapadali ang pagproseso sa ilang papeles. Plano nilang mupalit og 106 ka mga units sa modern jeeps apan hangtod karon nag-ungong ang application og loan sa grupo. Misaad hinuon ang dakbayan nga susihon apan giingong sa habig na sabkini sa LTFRB. Ang katabang sa kitaon namo na labi na karon sir kami pasalamat mi sa LGUs Mandawi nga ang among mga traditional jeep nakabiyahe. Oh nya salamat sad mi sa Cebu City LGU nga gipasod na mi sa Cebu City area. Actually, kuwang gigaita og transport karon no kay ang mga bus, ang uban gipang balik naman sa ilang karaan nga ruta sa probinsya. Mupahigayon na og mass vaccination ang lungsod sa Minglanilla sugod sunod simana. Matod ni Ward 2 Barangay Captain Johnny Floyd Castañares, usa sila sa nag-una niini human sa hapit katunga na sa ilang gitinguha nga populasyon ang na-master listed na. Gawa sa sports complex, laing vaccination site duol sa munisipyo ang buksan. Cebu Korean Association Incorporated ni Dunar ug usa ka fire truck sa Lapu-Lapu City. Gihimo ang MOA signing uban nilang Mayor Junard Ahong Chan, mga opisyales sa Korean Association ug kadagkuan sa BFP. Matod ni Cordova Mayor Techi Sitoy Cho, kinsa mo'y asawa sa presidente sa Cebu Korean Association, mapasalamaton ang Korean community sa lokal nga kagamhanan tungod sa maayong relasyon niini ngadto kanila. We chose Lapu-Lapu na because Mayor Ahong is a very good friend of us. Actually, ika-13 na fire truck na ito. So, malaking bagay ito sa amin. Daghang salamat sa mga kapuso nato apilang na sa kawasan nasod nga gisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalosaro ug mayong hapon mga kapuso.